Makahatag ka ba nako og usa ka yano nga tubag? Unsa man gyud ang akong makuha sa Creative Society? Sa Creative Society, dili na nimo kinahanglan kini nga mga papel. Ang tanan nga mga pautang ma-zero out. Ug sa ulahi, kung gikinahanglan, makahimo ka sa pag-loan nga walay bisan unsang interes. Ug usa ka bag-ong flat nga 60 square meters para sa matag membro sa pamilya. Healthcare para sa tanan, walay bayad. Adunay higayon sa pag-ayos sa bisan unsang sakit, bisan cancer, diha-diha dayon, o sa bisan unsang yugto. Anaa na sa panahon sa transisyon, makabaton ka o sa ka-universal nga sukaranan nga kita nga $10,000 matag bulan. Dili ka na mahadlok sa pagkunhod sa kantidad sa salapi kay walay inflation ug walay mga gubat. Kita adunay limpyo nga tubig, naatay dagko nga mga payag. Dili sama sa mga kulungan sa iro. Libre. Mahimo kang magtuon bisan asa sa kalibutan nga libre. O Beatrice, kung magtukod kami sa Creative Society, makabaton ka sa imong kaugalingon nga kapsula sa pagbag-o sa lawas sa balay. Dili ba nimo gusto nga mahimong 25 pag-usab? O na ako'y replicator sa Creative Society nga makahimo og biskwit sama ni ini. Apan tinuod, ang mamugnaong katilingban, mao ang kalibutan nga walay utlanan. Sweetheart, mahanduraw ba nimo? Kini sa tinuod usa ka bag-ong yugto sa ebolusyon para sa atong sibilisasyon. Wala ba ko'y kinahanglan buhaton alang ni ana? Wala ko nag-ingon nga wala tay buhaton. Kinahanglan natong ipahibalo ang tanan mahitungod sa Creative Society. Aron ang mga tawo, gikan sa pagninahanglan sa publiko, alang sa pagbago sa modelo sa katilingban ngadto sa usa ka mamugnaon. Unsaon nato pagbuhat ni ana? Mahimo nimong ibutang ang usa ka sticker sa imong auto, sama sa lalaki o kining tawhana. Akong hisgutan kini sa tanan nakong mga podcast. Daghan ka og contact sa abroad. Mahimo nimong ilunsad ang usa ka internasyonal nga kampanya sa PR aron mahibal-an sa tibuok kalibutan ang bahin sa Creative Society. Pagbutang og banner sa imong balkonahe. Mahimo nimong i-post ang kasayuran bahin sa Creative Society sa imong umaabot nga cafe, pananglitan sama ni ini. Ipakita sa tanan nimong mga silingan nga gisuportahan nimo ang Creative Society ug sultihi sila kung unsa ang Creative Society. Atong kuhaan og hulagway ang imong nindot nga biskwit ug i-post kini sa Instagram. Busa, unsa ang kinahanglan nakong buhaton aron mahimong 25 pag-usab? Adunay mga layout sa t-shirt nga magamit sa website. Busa, unsa may akong buhaton aron mahitabo kining kalibutana? Bro, sige na nga. Adunay kay tulo ka mga pinulungan ubos sa imong bakos. Apil sa grupo sa paghubad sa Creative Society forums. Aron ang tanan makakat-on bahin ni ini. Jane, kinahanglan nako ang usa ka lista sa among mga kauban sa langyaw. Palihog pag-andam og sample nga sulat sa kooperasyon. Ang letterhead kinahanglang adunay logo sa Creative Society. Giunsa ang paghisgot sa labing taas nga kalidad nga pag-atiman sa kahimsog sa Creative Society. Live sa TikTok karong gabi. Outgoing kaayo ka. Ang mataglaing tao na kaila kanimo. Mahimo nimong isulti sa hingpit ang tanan bahin sa Creative Society. Ipadayon ang imong gibuhat kung unsa ang imong katingad-an. Sa Creative Society, mahimo nimong bug-os nga mabag-o ang imong lawas sa bisan unsang oras, pinaagi sa pagsulod sa usa ka kapsula sa pagbag-o sa lawas. Dili kini kung unsang matanga sa kalibutan ang atong natawhan. Apan unsa nga klase sa kalibutan ang mahimo nato. Unsay imong gibuhat para mas paspas nga matuman ang imong damgo? Hoy guys, balik sa yuta. Ang mga tao sa tinuod nagtukod sa Creative Society didto. Sa Creative Society, ang bisan unsang pagkaon mahimong i-print sa matter replicator. People are actually building the Creative Society there.